Karon adlaw magsugod na tagbasa sa Genesis. Kining Genesis 1:1 ngadto sa 31 siguro ni. Tas Genesis dya. Okay, 31. Mahuman na ni nato. Kaya magsugod na ta. Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan ug sa tanang butang sa kalangitan. Ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa ngit-ngit ug ang Espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya miingon ang Dios, mutungha ang kahayag ug mitungha ang kahayag. Nahimuot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita ug gilain niya kini gikan sa kalangitan. Ginganlan niyag adlaw ang kahayag ug kangit-ngit ginganlan niyag gabii. Milabay ang kaghabhion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha ang usa ka wana nga magbahin sa katubigan ug nahimo kini pinaagi sa gibuhat niyang wanang gilain sa Dios ang tubig nga dito sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos ug nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduha adlaw. Unya miingon ang Dios, matigog sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala. O nahimo kini ug ginganlan sa Dios og yuta ang mala ug ang tubig na lain ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang binuhat. Unya miingon siya, muturok sa yuta ang nagkalanlaing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga mamunga. Ug nahimo kini, busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto maoy ikatulong adlaw. Unya miingon na sab ang Dios, mutungha ang iwag diha sa langit nga maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii ug magpaila sa pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig ug sa mga mahinungdanong mga panahon. Mudanag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan ug mahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag. Ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron pagdan-ag sa kalibutan. Ug
maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabi ug maglain sa kahayag gikan sa kangit-ngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon kadto maoy ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, mapuno ang katubigan sa nagkalanlaing mga puhing mananap o mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan. O nahimo kini. Busa, gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan ug ang tanang matang sa kalangkaman. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat, unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan ug giingnan. Sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan. Ngadto sa kalanggaman miingon siya, sanay kamo ug milabay na ang kagabion ug miabot ang kabuntagon kadto maoy ikalimang adlaw. Unya, miingon ang Dios, mutungha ang kalibutan ang nagkalanlaing mga mananap nga kahayupan ug tanang matang sa ihalas nga mananap. Og nahimo kini, busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug ang mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya, mingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dakway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahoyan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babaye sama sa iyang dagway. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamugdaghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Unya mingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Og nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon ug kadto maoy ikaunom nga adlaw. So, mao ni ang pulong sa Ginoo sa Genesis 1 ngadto sa 31. Paghimo sa kalibutan, no? Unom ka adlaw. Okay? Then, siguro ugma mo na ikapito ka adlaw nga ikapito ka adlaw sige atong mo atong Genesis ha 1. Sige, salamat mo to ang pulong sa Ginoo karong adlaw sa Genesis. Kaya nagsugod na tas Genesis. Salamat.